Paita og mga foods ba foods. Ow! Yo! What's up? Say! Nancy ba? Ayun. Ayun ba? Ayun. Tabukang. Alright. Iya. Ulo lang ako. Pwede pabalot lang ang sauce naman. Balikan lang ako ah. Ulo lang ako. Alang suka. Bigyan lang ako ng toto na. Ayun. Barbecue. Isda. Pila mo nih? Dagan kayo? Pila nih? Kanina lang. Gusto mo na makababoy. Special. Lima lang, lima. Kumainaan ko, Mike Lee. Tingnan, balik ako ah. Kaya pre? Tanah po. Ah. Tapos mga 1 week mo na lutuan na. Kumpra ng tubig na. Wala, bagsak yung lawas. Lawas sa puhunan. Kira, di kumpra, bahala ka. Naiti kumpra. Makarelax pa man ka. Pag mata ni mo, luto din ka. Luto. Pero gimutan na wala. Di ba kung kami manaya mabukalan ba? Oo. Di na kauras. Ang kanang baka, imo na ulang taon na 2 oras. Yun man ang ipa-sticky. Yung pag-awas mo yung sabaw ba? Sabaw din yung pag-awas yung sabaw. Oh! Salamat ah. Okay, salamat ya. Yo, tara kayo. Diara mo. Tinatabok malenta. My goodness. Wow. Banga Bernard.
Dylan. Tarik ka. Takot. May budget. Thanks for watching.